May hapon mga igsoon, have a blessed Sunday sa matag usa kanato. Ah, and then kuanday happy quarantine. So kay bawo naman ta nga gi-quarantine ta karon. So ako sad karon ako sa mong kwarto nya na akong wife natug diri. Nag-fasting ni siya mga igsoon pag humanyag ampo gikapoy natug akong anak natug. So ako wa mo gilingaw diri gusto ko mudasig ninyo mga igsoon. Dili jud ko mapulaan og mudasig sa matag usa kanato. So ang atong isgutan karong kahaponon lahi mga igsoon kasagaran karon sa mga issue about sa Ginoo hapit na kuno mabalik. Yes, ang Ginoo ano no about sa virus and then about sa mga quarantine ano no. So karon mga igsoon ang akong i-share ninyo mga igsoon pagpalahi ko magisgot ko mga igsoon kaninyo yung teknas kaponon about love kung unsa ning gugma kung unsa ang tinuod nga gugma. Ako din gipahinungod mga igsoon sa mga nahigugmaay diha sa mga naay karelasyon, sa mga naay uyab, sa mga naguyab-uyab, sa mga tinud-anay nga nanguyab ug sa mga nagplano nga manguyab ug sa nagplano nga mosulod og relasyon ug sa nagplano nga magminyo. So para ninyo mga in love diha, atong sigutan karon nas ka puno na about love. Gusto lang nako iklarohon ba kung unsa gining kung atong gibati gugma ba gini or kaulag. Once again, kung atong gibati gugma ba gini or kaulag. Kahibaw naman ta maigsoon nga atong Dios sa gugma. So mas maayo nga makahibaw sad ta kung unsa gini ang tinuod nga gugma. So anyway, sa wala pa day mo subscribe no, pwede mo subscribe sa akong channel. Kristohanong Mabungahon. Kung ganahan sad mo follow sa akong page, nakasad Kristohanong Mabungahon gyapon. And then anyway, before I proceed ay gusto lang ako i-share ninyo mga igsoon nga yes, nag-vlog ko, bago pa lang ko nag-vlog. Ikaunom pa ron ako kadlaw, ganahan ko mo share ninyo mga igsoon. The reason why nga nag-vlog ko mga igsoon, dili para mo sikat, dili para maka-earn, makakwarta, kundi just to glorify God alone. Gusto lang ako mag-glorify si Lord, gusto lang ko mudasig sa tanan, gusto ko mudasig sa matag sa mao gina akong motive and nakahibaw si Lord na. So, karon mga igsoon ning tagnas kapunon sama sa akong gingon ganina nga mag-isgot unsa gining gugma nya or kung unsam ni atong gibati karon gugma ba gini or kaulag lang no. So nakoy basahon ni mga igsoon sa sinuwat ni Apostle Paul may tungod sa love sa 1 Corinthians 1 Corinto 13:4 nagingon diri ang gugma mapailubon ug maluluyon dili kini masinahon o tigpanghambog ang gugma dili mapahitason o bastos ang gugma dili mamugos sa kagalingong kagustuhan. Ang gugma dili masuk-anon ug madinumtanon. Ang gugma dili malipay sa daotan kun dili sa kamatuoran. Ang gugma mopailog, motuo, mulaom ug mulahutay gayod. So ang Dios magapanalangin sa iyang pulong. Nining tekna sa kapunon mga igsoon, nadungog ninyo akong gibasa mga igsoon ang gisulti ni Apostle Paul may tungod sa gugma. Nagingon siya diri sa 1 Corinto 13:4 ang gugma mapailobon. So, ang gugma daw mapailobon. But pasabot may action, ang gugma dili magdali, ang gugma makahuwat. Ang gugma mga igsoon makahuwat sa saktong panahon. So, dili siya mamugos, mapailobon man, no? So, lahi. So, sa to mga igsoon na nganin siya mga igsoon. Ikaw karon na naminaw ka kung lalaki ka, nakay uyab, nakay karelasyon. Igsoon para nimo, I love you so much para nimo. Laminaw ka karong lalaki kang tinuod kang nahigugma sa imong karelasyon, kung tinuod kang nahigugma sa imong uyab. Unya wala pa mo'y kasal, di gyud na nimo siya hilabtan hangtod ka mo'y kasal. Dili na nimo siya hilabtan hangtod dili mo manumpa sa altar sa kaminyoon nga imo siyang gusto kaubanon sa tibuok kinabuhi. Amen. So mauna kay ang tinuod nga gugma mo pailog. Musabot ang tinuod nga gugma mga igsoon paminaw ang tinuod nga gugma makahuwat sa saktong panahon. Ug ikaw sad babae karon na minaw ka kung tinuod kang kung ang imong gibati tinuod na nga gugma bisag unsaon paghangyo sa imong uyab bisan pagregaluhan kag sakyanan og mga mahalon nga cellphone mga alahas minaw ha listen girls mga babae kung ang imong uyab mohangyo nimo dili jud ka mo give in so dili gid nimo isurrender. Okay? Kaya nga naman, ang tinuod nga gugma mo pailab. So, maghuwat ka, at the same time, the same manner, maghuwat ka, na kamong duha ikasal.
Okay, mao nay tinuod nga gugma nga nahiuyon sa balaang kasulatan. Gugma nga nahiuyon na align sa kabubuton sa Ginoo. No, mao na siya. So daghan man to ang gisgutan ri about love mga pero ato ni siyang i-jump ilukso-lukso lang aron taas man gud siya. So mao nino ang gugma mapel sunod mga igsoon na diri. Ang gugma dili mamugos sa kaugalingong kagustuhan sa 1 Corinto 3:5. Once again, ang gugma dili mamugos sa kaugalingong kagustuhan. So ang gugma di ay kanang mo-adjust ni siya, dili siya mamugos. So ikaw laki, dili ka mamugos kung ang babae di gusto, no? Kaya ang gugma dili man mamugos, so dili siya self-seeking. I mean, dili siya wala siya magtan-aw sa iyang kaugalingon ra nga kagustuhan o kaugalingong kalipay. So mo-adjust siya ba? Kung ang babae di mo sugot sa imong hangyo, ayaw siya pugsa tungod kay ang tinuod nga gugma dili mamugos. Okay? Og the same thing sad nga mahitabo sa sabay, way pugsanay ni. Kung tinuod ta kung tinuod nga gugmang atong gibati dili ta mamugos sa atong gusto nga mahitabo sa usa-usa. So magsinabtanay di ay. Ang tinuod nga gugma mga igsoon. Then next, na diri sunod na pud mga igsoon na 1 Corinthians 13 verse 6. Ang gugma dili malipay sa dautan kung dili sa kamatuoran. Okay. Ang gugma di ay ang tinuod nga gugma nga nahiuyon sa kabuoton sa Ginoo dili ni siya malipay sa mga binuhatan nga dautan kung dili sa mga sa kamatuoran lamang or sa mga matarong sa mga butang nga nagipamaya sa Ginoo. Meaning kamo karon naging ugmaay kung ang inyong gibati gugma gyud nga tinuod nga na-align sa kabubuton sa Ginoo. Dili once again paminawa mga manag-uyab, kung tinuod na nga gugma ang inyong gibati, dili imo mubuhat og mga butang nga buhaton lamang sa mga magtiayon. Okay? I'm talking about premarital sex kay mao ni uso karon sa kalibutan. Rampant og normal ni mga igsoon sa honestly sa akong time sa una. Salbahes pa ko, wa pa ko Ginoo, di ko mahadlok sa Ginoo mga igsoon. Normal ra kay na nako premarital sex, normal ra kay na nako. So mao ni nga murag himo na ning common sa kalibutan apan ikaw paminaw mga igsoon. Listen carefully. Kamo karon manag-uyab naa mo'y relasyon kung tinuod na nga gugmang yung gibuhat, di mo mubuhat og mga butang nga nilapas sa kababuton sa Ginoo. Meaning dili mo mubuhat og mga butang nga buhaton lamang sa magtiayon. Ang kaning sex mga igsoon sagrado na, balaan. Gift ni siya pero angay ni buhaton sa mga magtiayon. So wala pa lisensya dakpon ta sa Ginoo. Okay, mura gud ta nag-drive on ay checkpoint. Dakpon ta harangan ta parehas sa ni mga igsoon. Wa pa kay lisensya ngano man di pa mo kasado, wa pa may marriage contract mga igsoon. Dili pa na nato buhaton. Amen. So meaning in other words magapugong ta sa atong kaugalingon. Kay ngano man ang tinuod nga gugma kanunay naglantaw sa mga butang nga makapamaya sa Ginoo. Kanunay naglantaw sa mga butang nga nalipay ang Ginoo. Mao nay gugma gyud. Okay? And then sunod mga igsoon sa last na diri akong explain mga igsoon. Ang gugma mo pailob manay ganda mo tuo mulaom ug mulahutay gayon ay word mga igsoon nga mulahutay gayon. So ang tinuod nga gugma kung atong gibati tinuod na nga gugma diha mulahutay gina. Meaning mulahutay na siya kay ngano man kasabot mo sa usa kamaw ka mo adjust. So example nga ni usa sa hinungdan mga igsoon nga daghang relasyon karon nga wa mulahutay tungod kay kung ang laki nay gusto nga ipabuhat sa babae nya di mo sugot ang babae. Mamugos, diba? So tungod kay mamugos siya mao na hinungdan nga magkabikil sila nya magkabulag. So ang ilang relasyon wala mulahutay. Ang tinuod nga gugma medyo mao ni listen carefully. Mulahutay gina siya meaning mo adjust dali ra makasabot sa usa-usa nay pagsinabtanay kung ang pikas masuko mo paubos ana bitaw maubos pa magyahay paubos pa meaning nay adjustment sa conversation, nay adjustment sa attitude kung naigsoon kay mao nay kinaiya sa tinuod nga gugma aron kay mulahutay gina siya. So mabot jud sa kung ingana atong buhaton mga igsoon mabot jud na sa punto nga kamo jud ang magkadayon kag mga kuyab ya. Dinalang ko'y tips mga igsoon base sa akong naobserbahan sa palibot. Para ni sa mga managuyab niya, ako lang kuan ninyo mga igsoon para dili mo ma-fall sa premarital sex, para dili mo makahimo og mga butang o wala kay maya sa Ginoo
ayaw mo palabi og close kaysa sa usa, ayaw mo palabi og close kaayo nga mas close pa mo kaysa Ginoo. Apan paningkamuti igsuon nga mas close pa mo sa Ginoo. Ikaw lalaki paningkamuti nga mas close pa ang imong uyab sa Ginoo kaysa nimo. Ayaw itugot nga kamo ra sa imong uyab close kay mo, sweet kay mo, apan siya o ang Ginoo is there's something wrong sa relationship nila. O ikaw sa babae, ayaw itugot nga perting grabe mo kasugod sa imong uyab ang inyong closeness, grabe nang ayo murag mo ning ingon nga highest level na gid siya ba ang inyong closeness, but ang closeness ninyo ni Lord dili apan tuguti paningkamuti tabangi ang imong uyab nga madala nimo sa dilan sa Ginoo. Tabangi siya nga matuod kung tinuod kang kung tinuod nga gugma na imong ipate. First and foremost, in the first place, imong dalhon pag-ayo, imong giyahan pag-ayo ang imong uyab ganha sa dilan sa Ginoo nga mas maduol pa siya nimo. Mas maduol pa niya ang Ginoo. So mao lang niya akong mga pagdasig, encouragement, tips pa para adunay gitawag og adunay ang inyong relasyon layo bitaw sa kana bitaw layo sa kadautan or mula hutay gayud nga ni imong sentro ginadto pangutanaon saon pag imong sentro ngani ra mga igsoon tuguti nga kamong duha kana bitaw paningkamuti ninyong duha kamong duha paningkamuti og maayo nga masupot nimo kayo sa Ginoo. Okay, paningkamuti nyo kay mo follow na tanan. Tuguti nga masentro ang Ginoo. Tuguti nga si Lord sa inyong kasing-kasing mahimong first priority. Tuguti nga si ang Ginoo may number 1 sa inyong kasing-kasing, secondary lang uyab. That way kung atong hato na sigurado nga maglisod og atake ang spirit of lust nga naman duol man kay mo sa Ginoo. And I believe ang spirit of lust mga igsoon dili kabarog sa presensya sa Ginoo. So the more mga igsoon nga kamo both of you will get closer to God kanang patuol mo ayo sa Ginoo, the more ang relationship mahimong godly. Amen. So the more mo makapugong sa pagbuhat ng dili maayo, the more mo makapugong sa pagbuhat sa mga butang nga lapas sa Ginoo. So mao ra niya akong pagdasig mga igsoon. So karon ako mangutanan ninyo kamo nga nay karelasyon karon ay uyab, pwede ninyo panaminan ang mensahe sa Ginoo karon itaknas kapunon. Kung unsa inyong gipati karon gugma ba jud kini ngani maya ang Ginoo or kaulag kini? Once again, gugma ba kini or kaulag? Maro na akong pagdasig mga igsoon. May hapon, God bless us all. To God be the glory.